Tungod sa paspas nga pagsakat sa presyo sa mga produktong petrolyo karong bulan pa lang sa Enero ning tuiga, pipila ka mga driver ug operator sa mga PUJ ang ginakonsidera na ang pagpangayo og taas singil sa plitihan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Niadtong adlawng Martes lamang, usa ka big time oil price hike ang gipatuman sa mga kumpanya sa produktong petrolyo sa nasod. Diin 2 pesos og 70 sentimos ang gisaka sa presyo sa krudo sa Cagayan de Oro City. Nagdula na sa 55 pesos hangtod 60 pesos matag litro ang presyo sa krudo depende sa gas station. Butang nga gikadismaya sa pipila ka mga PUJ driver sa syudad. Sumala sa mga driver, dako na kuno ang nakaltas sa ilang kita sa pagpamasahero gumikan sa sagungsong pagsaka sa presyo sa krudo. Busa ginatun-an na kuno nila ang pagpangayo og dugang plitihan sa jeep. Diagit pengon sir kaya sa ikaduhang increase siguro kay murag kaya pa pamuluan. Gamay pa man ang increase. Aya na siguro kanang dako-dako na ba aya mag-increase siguro. Pwede man dili na pero mas mayo ususan ang presyo sa gas. Kaya luoy po ng pasahero ma-invest atong pamasahe. Ang maong plano sa pipila ka driver sa Cagayan de Oro City, gikabalakan sab sa pipila ka mga commuter nga maapektuhan sa planong taas singil sa pamasahe. Kaya mag-increase ang kanaang gasolina, pamiliti, increase man po ng mga palalito. Muna na ang lisod. Kabalakan gid Ay, babalaka dito na sir. sa kabahin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB Region 10. Andam man kuno silang mudawat sa mga petisyon sa mga transport group nga mangayo og aumento sa plitihan. Apan kinahanglan kuno kining musubay sa saktong proseso ug pagtuon. Sa karon, wala pa kuno sila'y nadawat nga petisyon. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.